Usahay no, makaingon ko nga makaluluoy kaayo ang mga tao nga puro na lang pagpangdaot ug pagpangaway ang naa sa ilahang huna-huna. Katong mga tao nga mapahitas-on ug puno sa pagkainggit sa ilahang isig katao. Sila tong updated kaayo sa kinabuhi sa ubang tao, pero dili kabadlong sa iyahang kaugalingon. Matawag na kung makaluluoy kaayo ang mga tao nga ingana, kay nagpasabot lang nga dili sila malipayon sa ilahang kinabuhi. Kay ang kalipay sa uban, ikasakit man nila. Maong pag makakita sila og mga taong malipayon, maunay himuon nilang target. Libak-libakon dayon, usahay himuan pa og dili maayong istorya, aron lang gyud nga madaot siya. Samot na og maarang-arang na ang imuhang kahimtang, masuko kaayo na sila kay dili man na sila gusto malabwan. Og makakita manggaling ka og mga taong ingana, og mahimo ayaw na lang patuli. Atuan na lang na silang iampo nga unta, magmalipayon na sila sa ilahang kinabuhi. Huna-hunaan na lang kanunay, nga pag naay mga tao nga ginabira ka paubos, nagpasabot lang nga mas taas ka kumpara sa iyaha.